5. Last na lang tong atong picture. Day. Okay. Matthew chapter 5 verses 21 to 26. Manindog tang tanan mga igsoon. Matthew 5 verses 21 to 26. Ningon diha. Nasayod kamo nga mga tawo giingnan kaniadto ayaw pagpatay ug ang magpatay manubag sukmanan apan karon sultian ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labang hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang sa iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. 23 busa inigdala nimo sa imong halad ngadto sa halaran. Unya didto na hinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo, biyai ang imong halad at ubangan sa halaran ug atua dayon ang imong isig katawo og pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran og padayuna ang imong paghalad sa Dios. 25. Kung may mukiha kanimo og dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa kay pa og wala pa kamo maabot dito kay kun maabot na kamo sa hukmanan itugyan kaniya ngadto sa pulis og bilangguon kaniya og magpabilin kang dito hangtod nga mabayran nimo ang tanang mong multa. Magampo ta? Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat sa tibuok simana Ginoo. Mga adlaw nga milabay sa among kinabuhi. Og niya nasab kami aron pag-uli sa among kinabuhi, lawas kusog nga imong gipanalangin sa pagsimba, pagpasalamat, paghatag og higayon nga makapaminaw sa imong mga pulong. We pray, O Lord, nga lubos-lubuson na namo pinaagi sa imong tabang nga ang mga pulong nga among madungog direct na gayud nga ikalipay namo sa pagkinabuhi og excited ming tanan sa resulta sa among pagkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Lord, I pray in the name of Jesus Christ nga dili maagaw sa kaaway Ginoo ang langit ng mensahe nga among gikinahanglan karon. Mao ni ang among mga pagpasalamat, mao ni among giampo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Ang atong pagatun-an karon mga igsoon kining Ministry of Reconciliation. Buluhaton sa pagpasiguli. And by the way, tinuod bitaw tong ayaw sagpasagad day Veronica ha. Tungod kay grabe ang panginahanglanon pod sa mga estudyante. So need siya dagan mga opportunity nga mo apply siya glain or mag-abroad ba siya kay taas man ang iyang potential. Lamang nga nay nag-hold back sa iyaha ang iyahang worry sa mga kinabuhi sa trabahoan nga nasugdan na niya og share sa pulong sa Dios. Ingana pod ang among kabugat. Isa may magbuhi og 3,500 ang simana ang bulan. Nya naa kay pamilya. Imuha tanang gasolina, imuha tanan. Kisa may mabuhi ana. So plus og na ka sa ministry arang bugata jud kayo di man tani imong pamilya di man tani imong anak anong ga problema man kani nganong burden man ni sa nimo daghang ga hold back pero ay daghang ga push nimo nga hawa undang na hago po na ingana ba nya nay temptation pa jud nga sa ako ang mga kabatch mga nindot sila trabaho at the same time gigamit gyapon sa Ginoo ba nakana ko grabe po pwede man di ay. So dagan kayong nag-push ba pero nadyo'y nagagunit nato mga igsoon kining Ministry of Reconciliation. Ana siya. Wala gyud kay bayad ana nga kanang tawhana imong ipasiguli sa Ginoo. Mga relasyon nga naguba des Ginoo mo na imong ipasiguli niya. Mo na mga gagunit gyud nimo nga lahutayon o padayonon gyud nimo ang tawag sa Ginoo nga magpagamit gyud ka. Magtudlo gyud ka magwalali ka nga puno gyud ka sa pailob. Actually, ma-misinterpret kanunay kaya ang mga preacher mong God, isog ba? Isog.
Kay ganahan man gyud tagwali nga ang Ginoo na. Kuan kay ba? Smooth kaayo ang pag-deliver. Atong ipakita ang atong mga panag-igsoonay. Gaksa nang nasa imong tapad. Lami ang paminawa na. Pero ang ministry of reconciliation, gubon man God. Gubon ang sala, gubon ang barrier, gubon ang hatag o problema ang kana nga nakabahin-bahin. Gubon man gina mga igsoon. So muna nga mao jud ni Ministry of Reconciliation ang nagagunit og tun-an nato ni kay dili ni trabaho sa usara, trabaho nato ning tanan. Nga ikaw maoy tigpataliwala kay ikaw mo'y mapasig uli. Sa mga papa, double-edged sword ni sa inyo ha because ang uban ani ato nang nahisgutan. But paminawan ni nato niya og ayo mga igsoon. Ang Pariseo o ang mga Saduseo, ang mga manunulat sa balaod o ang mga pangulong mga Hudiyo, gisunod nila ang tanang kasuguan word for word sa balaod. O gikinahanglan nga ang tanang nakasulat sa balaod maoy ilang ipakita sa ila isikatawo because sila man ang model. Religious model sila. Pag-ani sa atong Ginoong Hesukristo, diha makita ang dako kayong kalahian. Nga religious model lang di ay sila o dili sila modelo nga gikan sa Dios. Kay gi-apply nila o gikinabuhi nila ang balaod dili tungod kay nahigugma sila sa Dios, but tungod kay sila gisweldoan. Na sila'y prophet, na sila'y madawat, na sila'y maangkon, na benepisyo. And actually mga igsoon, kung moadto kag mga 5-star hotel, kanang mo entertain nimo bisan ang gwardiya lang inigabot nimo, grabe kayong mo entertain samot ang makasud na ka dito. Moadto na ka sa ilang kanang lobby nila kanang sa tawo kanang front desk nila, grabe kayo gyud. But actually bayad na sila, ginasweldoan na sila ug mo ilang trabaho gyud nga i-entertain ang kutob sa bisita bisan pag unsay suot ana tagdon nila kayo. Then ang ministry mga igsoon wala kay bayad. Kanang naa kay makitaan imo jud siyang i-welcome, abi-abihon jud nimo siya nga grabe gyud ang imong pag-abi-abi niya. Sige na kung tan-aw si board member kagahapon. Kay gusto ko ako ning pakagsultian. Abot mo siya atong layo kay muuli na siya kay mutambong og lubong ni Pastor Trigo. So kung siyang giapas. Gid-guyod ko ubanan atong lamisa niya. Pugson ko palingkod. Ko dato pastor tan-aw po ko wala pa may mas mga mahalong tawo kaysa nako. Di jud ko dapat masitol adtong dapita. Nganuman tungod kay nay mga panahon nga himuon kang espesyal sa Dios pero mo patigbabaw gyapon nga gitawag kas Ginoong mga lagad ka. Unya pag-alagad man na because ang Bible nag-ingon sa Matthew 25 ang buhaton nimo si Moises kataog ibuhat nimo sa Dios. So, ipahilo na sila, i-entertain mo sila, bisan pag magkinaunsa na lang yun. At least mabuhat nimo unsay angay nga mabuhat mga igsoon o gikinahanglan nga mabuhat. Not for your own good, pero para sa ikaayo sa tanan. Now, padayon ta. Diri sa pag-ani ni Kristo, lahi ang nakita nila. Di man ni maong pagkinabuhi. Munang hinganlan nila si Kristo kaniadtog sulpot, kulto, sa kung sa ngalan nila. Karon, mo po na ilang ipangalan nato, di ba? So, agi og kalahian sa pagkinabuhi sa mga Pariseo o sa pagkinabuhi ni Kristo. Sa ilang pagtulunan sa mga Pariseo o pagtulunan ni Kristo, pagkinabuhi sa mga sumusunod sa mga Pariseo o sa mga sumusunod ni Kristo, si Kristo naghatag og pagtulunan. Munang naigitawag og Sermon on the Mount. Kining Matthew 5, Matthew 6, ug Matthew 7, 21 kawali ni. Ug kana nga pagtudlo mga igsoon, gipakita na ni Kristo sa tinuoray niyang pagkinabuhi uban gayod sa paghigugma mo ng perfect nga pagtuman. Tuman gyud. Kita mo tuman ratag sayon, pero si Kristo ang iyang pagtuman pasan sa cross hangtod sa kamatayon. Bingon tag, di ko kalakaw kay sakit ang akong tiil, pero si Kristo samad na tutanan nga pasan pagbugat, napay mo sapak niya,
paningkamutan gud sa yawa nga dili makaabot si Kristo dito sa dapit din siya gilansang. Aron dili makumpleto ang buhat sa pag-antos aron luwason ang katawan. Munang sige gyud siya, gisakit gyud siya kaayo. But ministry of reconciliation man to. And usa sa gitudlo sa Ginoo kanang atong gibasa karon, Matthew 5:21 to 26 ningon siya. Kung mo simba ka, kung mo alad ka, mao man ang pagtulunan, ayaw pagpakaaron ingnon. Because every time nga modol tas Ginoo mo simba unya na kay bikil sa imong isig ka tawo, hipokrito ka. Sabi ni Lord, pag reconcile, pagpasiguli, pero dili ta kitang tanan, dili kabaloan ni nga buhat, hangtod nga ang balang espiritu o ang pagkamatinumano nato sa pulong sa Dios, mao'y atong pairalon, mao'y atong sundon mga igsoon. Because lisod kayong i-forgive. Lisod kayo ipasaylo gayud. Lisod kayo, asag din na lang na, i-let go na lang na, pasag din na lang, kalimta na lang. Okay na ni. Lisod kayo na mga igsoon. So gitudlo sa itong Ginoo, ningon siya, inig-adto nimo sa halaran. Di ba mo na itong ibasa? Pag-abot nimo dito, na hinumduman nimo nga dunay taong nakasilot, ningon siya, biyain ang imong halad. Nya ato atong tawo, pagpakig-uli una niya, o nya baliki ang imong halad, aron dawaton ka sa Dios. Ningon na po siya, kung dunay nikihan nimo, before mo moabot dito kay maghusay mo, pangayon na niya pasaylo, pagpasiguli na, pasabta siya, ter, kabalo ka ter, tawahanon lang yun po ko, kasala ko, unsa manggaling ani, dawaton ko na ako, pero sa di pa ta maabot dito, o madawat ko nimo, pasayloon ko nimo, hatagan ko nimo paglaom, san sa di kay magpagahi. So, gitagaan niya og insaktong pagtulunan ang katawan because ang pagtulunan sa mga Pariseo, eye for an eye and tooth for a tooth. Pag nabikil ka sa mata, sunto ka po ng iyang mata. Pag natangtang imong ipon, birahi sa siyang mga hulog po niyang ipon. An eye for an eye. Ingon si Lord, dili. Reconciliation ta. Kay the more nga imong kaaway, buhatan imong dautan, mas magmuhim, maghuna-huna po siya, labaw pang dautan, ngayang mabuhat para nimo. Pero kung imo siyang pasayloon, mahimo nimo siyang igala, maabot ang panahon, siya mo protect sa imo. Amen. So muna gitudlo sa ato nga Ginoo. So ingon siya, leave there thy gift before the altar and thy way. Go thy way, for be reconciled to thy brother and then come and offer thy gift. Iwan mo muna dyan. Alis ka. Lapitan mo siya, magpakumbaba ka, kainin mo lahat, lunukin mo lahat, kahit anong tamay. Bisag kung saan ka niya, down. Bisag kung saan ka, sige lang, pagpaubos lang, ayaw nag-response. Na may uban nga false humility, sayluan ako ba? Gisingkahan, ako na ganun ngayon, pasaylo. May nga na, false humility. Kanang prepared ka mo atog yung kuron, unsa mayang isulti, bisag sagpaon pa ko niyag sinilas, tunlon ako. Prepared ka. Di kay pag-abot mo dito, dili pag ka prepared, gamay, mas nidako na hinoon. Ang pinakasakit nga igsoon ka ng siya'y nakasala nimo niya, ikaw pag yung mangayog pasaylo, testingin ninyo. Tulog, kabulan mong di katulog. Tabo na sa ako Kalimot ko, wait sa leader mo dahil kupog ko. Kalimot ko, Hindi ako katulog, sakit kaya kong heart. Matutas Matthew 6:12 to 12. Matthew 6:12. Ingon siya, in Matthew 6 verse 12. Og pasayloa kami sa among mga sala, sa mga kami nagpasaylo sa mga nakasala namo. This is the prayer nga gitudlo sa atong Ginoo. Model. Sabi niya, pag kayo nagdarasal, ganito ang gawin niyo. Says, forgive us as we forgive those who trespass against us. Pasaylo ami o Dios. Ingon nga kami humana,
nagpasaylo na sa mga nakasala kanamo. And in verse 14 and 15 niingon, kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga ato sa langit. 15. Apan kung dili ninyo pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga ato sa langit. Tanawa ra gud ni. So how come we come to God in prayer nga natay bikil? Kabalo naman ta. That is not acceptable. Kay balo naman gyud kang di kadawaton. Nga naman ay babag. So ang importante ma-release usa ka. Mabuhian nimo to. Bisag di sa mo pasaylo, at least nangay kag pasaylo, iyan na nang tulubagon sa Ginoo. Bisag wa siya nangayo pasaylo, at least nagpasaylo na ka, kay iyan na po ng tulubagon sa Ginoo. He said nga, kay kundi ninyong mga sala, if ye forgive not their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Kung dili ka mo pasaylo, di po ka pasayloon sa Diyos. Mauna, mga igsoon. Kaya pag magpaanod ta sa atong kasuko, duhay atong bantayan. Nakasala ta sa Ginoo, plus nakiglalis ka sa Ginoo. Because tawara ng imong kalalis. Pero ningon si Lord, ang gibuhat nimo si Misi Kataw, gibuhat nimo din ako. And then, pasayloon ka sa Diyos kung mo pasaylo sa ta. Romans 3:23. Nganong dili man ka mo pasaylo kay perfect ka, kay dili ka makasala. Ang Dios manggani, walay sala. Perfect nga Dios pero nagpasaylo. Nganong di makakapasaylo? Romans 3:23 nag-ingon, for all have sinned and fall short of the glory of God. Lahat tayo makasalanan, lahat nagkasala. Sabi ng Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Lahat nagkasala. Ato kunong suwayan ni Katon. Ayaw na mog huwat nga ingnon mo. Kisa may wala na diris pa nagtigom. Dati, dasigaw. Kani ato mas lisod kay imo pang adtuon og tuyo. Na kay cellphone gani ron. Tawagaran nimo kumusta ter? Kumusta man ka ter? Ay kauwaw ter. Nganong mauwaw man ka ter ningon man ng Romans 3:23 ang tanan makasasala. Nisingisi na sila sa church pero puro ta masakiton at tubangas Ginoo ter. Dali ter. Kanang naitabo sa imong ter, testimony na in the future. So, ayun nagpaabot. And Romans 6:23 niingon, kay ang tanan makasala, ang tanan makasala, wala kayo sa matarong, tanan nalayo sa Diyos. Romans 6:23 nag-ingon, and for the wages of sin is death. Patay, kamatayan ang kabayaran sa bawat kasalanan. Pero na ay gift of reconciliation. Unsay sumpay? For the wages of sin is death. But na ay gift of reconciliation. Unsa man na? But the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Si Jesucristo ang middleman, ang bridge, ang tigpataliwala. Siya ang naa sa tunga sa Dios nga matarong og balaan og sa taong naimulag sa Dios nga sad-an og daotan. Naa si Kristo sa tunga. Siya karon ang mopasiguli, si Jesus Christ. Siya ang nagpadayag sa ministry of reconciliation. Because ang ministry sa mga Pariseo o sa mga religious leader, kung ano yung ginawa sa iyo, gawin mo din sa kanya. Eye for an eye and tooth for tooth. Pero si Lord, no. Reconciliation. This is it. So ang ministry of reconciliation, masabtan nimo nga you will stand in the gap. Ikaw mo ay naa sa taliwala, mga igsuon, mo na'y gitudo diha. Gibuhat ni sa atong Ginoo, He said that the wages of sin is death, but the gift of God. Kinsa ang gift of God? Si Lord Jesus.
Mao nang naatay eternal life. Kung dili ma-reconcile ang tao diha sa Ginoo, ayaw siya inang rest in peace kung mamatay siya. Because maglangoy siya sa kalayo sa impyerno sa walay katapusan. And ikaw, sige kag ani dire, gadula ra kasi mong pagpangalagad. Kung mamatay ka karon, are you sure? Langit ba ka padong? Kay tingali ang atong relasyon sa Ginoo, walay tinud-anay nga reconciliation. Muna dili po ta kabalo, wa tay kadasig pod nga tinguhaon nato nga ang relasyon pod sa ubang tawo, mabalik diha sa Ginoo, ma-reconcile pod sila, mapasiguli usab sila diha sa Dios mga igsoon. Gipasabot og ayon ni Apostol Pablo ang simbahan sa Corinto mahitungod niining maong ministry. Ningon siya, unang-una, gibuhat ni sa atong Ginoo. Og ang iyang gibuhat ang gibuhat sa Ginoo gihatag usab niya og ipabuhat sa tanang mutuo niya. Again, ang buluhaton sa pagpasiguli, Ministry of Reconciliation, gibuhat sa Diyos, ginawa ng Lord. Then, kung ano yung ginawa ni Lord, kung ano yung ministry ni Lord, binigay din niya sa lahat ng nananampalataya sa Kanya. Nakuha na to, nasabta na to. Ingon siya sa Romans, 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5, verses 18 to 21. 2 Corinthians chapter 5, verses 18 to 21. Akong basahon, ingon ang verse 18. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya. Pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Unsa gisulti ni Paul? God himself reconciled us unto him through Jesus Christ. So, gipasiguli ito sa Ginoo, pinagi kang Kristo. Then, ningon siya, gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. So, ang tanan daw nga mga magtotoo, gitagaan sa ministry nga pagpasiguli, reconciliation. Ministry of Reconciliation. Nga ang mga taong wala diya sa Ginoo, imo silang dadon diya sa Ginoo, ipasiguli sila. Kaya nahamulag man sila sa Diyos. In verse 19, mao'y among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala mag-isip sa ilang mga sala. Gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Verse 20, tanawang 20, busa ania kami gipadala ni Kristo og samara nga ang Dios gayod maoy nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Paminaw. Christian man eh. Mga Kristohanon man eh. Simbahan man is Corinto. Pero ngano manggiingnan sila nga sa ngalan ni Kristo, gihangyo mo na akong makig-uli kamo sa Diyos. Why? Nagsimba sila pero ugana ang ilang relasyon sa Diyos. Murag ka nang nas imong tapad, masuko og maigoswale. So dili lang ni mensahe ni Paul ngadto sa taga-Korinto, mensahe pod ni nato. Nga sige tagsimba pero wala na daytay tarong nga relasyon sa Ginoo. Kanang nas imong tapad ina late ka atong Sunday, late gyapon ka karon. Sige sulti iba. Allah mahadlok man. Ministry of Reconciliation na. Yung mahadlok ka mo sulti. Oy, nganong masuko mamog ingnon mo i-address nga late ta. Nga sa trabahoan di makamalate. Sulay ko nagpa-appointment o passport, visa or unsay imong mga prosesyon, malate ka. Ma-entertain pa ba ka? Pero para sa Ginoo, kanunay lamang.
Nga naman po mga ligo, mamong kadlawon, kung laing adlaw, kung Sunday, maligo naman mo kalas 8. Tarungo na to, naigugma pabatas Ginoo, kay nga nung kusik-kusik, panahon, suroy na lang na. Ayo, di pastor, basta Domingo, alas 8 na maaging tubig. Isingisi ta, pero di ta magbag-o, bahala mo siyang kinabuhi. Verse 21, walay sala si Kristo apan, gipaka makasasala siya sa Dios, aron kita ang atong pagkahiusa kaniya, makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Tanawan ang mo reconcile, paminaw, ang mo pasig-uli, ang buhaton ni ining middleman, kanang naasto nga maoy mo pasig-uli, wala siya'y sala og duna siya'y tarong nga relasyon sa pikas nga parte. Hello? Dili pwede nga ikaw sadaan ka, ikaw mo pasiguli. So, need nga ang naa maoy mahimong instrumentos pagpasiguli, una siyang napasiguli. Doon na siya maayong relasyon ngadto sa Dios aron mapasiguli niya ang mga taong wala sa Ginoo ngadto sa Dios. Pero kung kita Kristohanon ta, wala tay tarong nga relasyon sa Dios. Maglisod tag dalaan ang mga tawana diya sa Ginoo. Di ka ka-reconcile. Kay ikaw mismo di ay wala pa ma-reconcile. Naapat ha? You know what? Matest mong gining atong personal nga relasyon sa Ginoo kanang pagbasag Bible. Feel ba na nimo excited ba ka ana? Naguna-una ba ka nga mutubok gyud ko tungod ani unsa kay mensahe na pod ni Lord? Thank you Lord, mahuman na pud kurong tuiga. Another testing is ang imong participation. Ang pag-response nimo sa tawag sa Ginoo sa mga pag-ampo, sa mga pagsimbang, mga pagdayeg. Alert ba ka? Andam ba ka? Ang Thanksgiving dito sa Tanhay, ang ilang tema, prepare thyself to meet thy God. Andamay mong kaugalingon sa pagpakaymamat sa Dios. Dagan kayong maanhig Sunday, dili andam. Dili andam. Yung malipay dahil kayo, nag-abot mo diri humanag, praise and worship. Yung pag-abot diri kay di ka andam, naigo sa wali. Dapat ganang andam na ka. Kine kay akong binuhatan mo na. Target yung karon ni gwali ane. Prepare ka. So, ingon si Paul. Ingon nga ang Dios mismo mao'y nagpasiguli kaninyo ngadto sa iyang kaugalingon. Pinaagi kang Kristo nga nagpataliwala. Wala sa sala gihimong sad-an aron mao'y magbayad sa inyong sala na niya. Aron mapasiguli kamo niya. O kining maong buluhaton ni Kristo, gihatag niya kanato. O kay niya naman diri nato, buhaton nato ni ngadto sa uban. Pasiguli, baday nga agnay mo abot, lingayon raman. Taglamano ba? Brad, uy, kinsa ka, kising ngalan ni mo? Istorya taon niya, nailingkuranan na ito tubangan ate. Dari. Oh, kana, lingkod niya. Kay no, igo na sa hangin. So, ministry of reconciliation. Buhato na to ni og ato ning himuon usab tungod kay mo ni ang gibuhat sa Ginoo og gihatag niya nato diri kanato. Now, kitang tanan naa ani nga ministry. Amen. Kini joy wa gyud ni kasabot, wa gyud nato nasabtan. Paminaw mo ha. Usahay nigatod nako sa akong anak sa eskwelahan. Inig, uli na niya, nabuak na ang iyahang tudlo. Gadugo. Tungano man na anak. Sa dadi, ang akong classmate ba? Sige sila ginukdanay, galambahanay, sira, unya, na ako dito sa pultahan. Naipit. Normal nga bation ni mong amahan ka, suko ka. Anak ko na ni mo. Pero kay ministry of reconciliation man ang naani mo. Usa may mong gibuhat. So I said, sige lang nak. Ngana dyan na mga bata, pampot sila pareha sa imo ha. Next time ayaw na nagpaduol sa pultahan. Hatagan ako siya wisdom.
Di kay ang imo pong isulti mo, dugang mo kapakalayo na hinoon. Pila ninyo dire, mabadlungan ninyo mga anak. Unsa man inyong gisulti yung mga anak? Napa, another thing, ayaw ninyo himuang nga ang inyong mga anak, prinsesa o hari, kadungog pagyud ko ani. Grabe, naguol ko. Ministry of Reconciliation man ta. Ingon siya sa ako maunang akong anak, pastor, dili na ko siya suguon, ana. Because nahadlo ko nga basin. Kahuna-huna akong gaabot, akong murag, galain, akong buot. Ano man? Maurag yapong inahana mo, ari diri magsigigyaw-yaw. Akong anak, pastor, badlungon kayo. Oh, mga ginikanan. For so many times, sa itabo ni sa ako sa mga bata na ako. Pero ako silang tagaan ng wisdom. Sige lang. Nagdumot ka, nasad ka, or nag-uol ka ato niya, wala man daddy. Ayaw jud ka guol. Ang imong buhaton, ingani lang. Ayaw paduol, anak nga pultahan. Pag-uli, nasamad na po ang ilong. Naunsa naman po ka. Gadagan sila sa agdanan daddy, natukmuran ko. Sabi ko, ingana jud ang mga bata. Ayaw paduol sa agdanan. Kita mga ginikanan, tudluan na to ang atong mga anak ug unsay matarong. Di kay tudluan naton silang masublabaw pa noon sila ka. Gasalig sila, laban si mama nako, laban si papa nako. Di na gay ko mangutana pa sukag kinsa man atong bataa. Kay makita turon ako sigahan sa mata. Ay na. Tagai ang imong bata og insakto nga wisdom. Ngano man ang iyang kasakit akanang nagian niya. Enough na unya madugangan pa sa kaalam nga ayaw dog basta gani nay ngana nga oras magduwa-duwa na mga bata. Ayaw diha sa hagdanan. Ayaw diha sa pultahan. Bantay gyud ka. Ha? Mindful ka kanunay, okay? Ingana lang. Di kay himuon ato silang mga wala tay ministry of reconciliation. Sige ratag pangalagan, sige hanton mga matay ta, pero sa atubangan sa Dios nagpabilin ta mga rebelde. So sama sa mga simbahan sa Corinto, mga Kristohano ni silang nag-alagad sa Dios, pero giingnan ni Paul, be reconciled with the Lord. Balik na mo sa Ginoo. Di lagi pasabot nga naa ka adlong Domingo kanunay kang nagsimba, naa ka diha sa Ginoo. May dakong higayon or posibilidad nga nag-alagad ka sa Dios, nagsimba ka sa Ginoo pero layo ka sa Ginoo. Usa ni ana nga probe nga layo ka sa Ginoo, kanang nagsimba ka sa Ginoo pero tapulan kang manghugas. Tapulan kang manilig. Gahi kay kang suguon. Imo huna-huna duol ka na sa Ginoo. No. And sige na kagbantay sa sayop sa uban. Kabalo ka sayop na niya, maot kayo ang iyang nabuhat. Pero himuan na siya nga positive diya sa imuha. Nga naa kay nakatunan gikan niya. Now, muadto ta sa Pilemon. Kining Pilemon, wala ni siya chapter because usara ni ka suwat nga gi-address ni Pablo ngadto kang Pilemon. Kay dinhi sa Pilemon mga igsoon, mas masabtan gyud nato og ayo ang ministry of reconciliation. Bantayen ig ayo. Bantayen gyud ni. Sa una nako nga pagtuon ni ini, ako sad ning gi-confess sa mga amahan. Kay kaming mga amahan, ako di na ko mayong magpatarong-tarong ko. Kumpisal jud ko nila, sulti jud ko nila nga hukman ko ninyo mga amahan na mo. Ako na i-confess ninyo because I know nga brother nako sila diha sa Lord ug ila sad kong gi-pray as a leader. Paminaw na to ni ayo, paila mo napa mo? Naalauna kita mahuman ron og sige, tupos-pusan ni. Ato ta Pilemon verse 1 ingon siya. Gikan ni Pablo nga naghago tungod kang Kristo Jesus o gikan ni Timoteo nga atong igsuon. So kini nga sulat gi-address ni Paul ngadto kang Pilemon
ang kauban ni Paul ay nga panahon si Timoteo. Alang kanimo Pilimon, nga among higala kauban sa buhat. Unsay trabaho ni Pilimon? Kauban sa buhat. Sa to pa, dakong tawo po ni Pilimon. Imagine na, apostoles man mga mananangyaw, mga church planter man silang Pablo, silang Timoteo. Mga church leaders ni, mga panggiitan, dinihugan o kaalam ni. Then, ingon sila, alang kang Pilimon nga kauban namo sa buhat. So si Pilimon, pareho silang magbubuhat, dagkong tao ni. Karon ang atong nailhan nga mga dagkong tao sa ministry like Billy Graham, nangamatay na silang uban magani. And in verse 2 ingon, og sa mga magtotoo nga nagtiguman sa imong balay og alang kang apaya nga atong igsuong babaye og kang Arkipo nga atong kaubang sundalo. Tanawa niya, unsay address niya ni Pilimon? Siya, Pilimon, alang nimo ni nga suwat og alang sa katawhang nagtiguman sa imong balay. Tanawa ni Pilimon. Unsa siya? Preacher, leader sa church. Asa ang church? Naa sa iyang balay, house church. Sa una, kasimba mi dito sa ilahang norang gipuy-an. Daga moingon nga, kana, binuhat ra dyan nagtabo. Kaya no, naragani ng simbahan, kasimba, wala sa simbahan. Nawa man sila kasabot nga ang simbahan, kanang katawhan, dili ang tiguman. So kini si Pilimon, nasangyawan ni Pablo og nadisipulo og ayo ni Pablo, nitubo diya sa Ginoo og nidako iyang tinguhang mga lagad sa Dios, hinungdan nga misugot siya nga ang iyang balay mahimong house church. Mahimong simbahan ang iyang balay. Kita mo balibad pamantag na prayer meeting, ayaw, kadakong higayon na ang pagsimba ang Ginoo na sa iyong balay. Ang imuo na sa imong balay. Natay, tinood po bita na mga igsoon. Bisan kami sab dire. Imagine, nag-arita dire mag-prayer sa sulod. Daghanan kayong mga ihi sa ilaga o kanang mga gatago-tago, diya mga silingan na mo. Mga kauban na magpuyo. Wala ba na nagbayad boarding house ng mga ilaga diya? Dili sa lang sa among balay, pastor, kay wa pa nahuman. Abtag 3 ka tuig, 5 ka tuig, 10 ka tuig, ni 15 ka tuig, pastor, di sa among balay, kay wa pa nahuman. Di lagi na mahuman, kaya di mo paatuon dito ang panimbahon. Di na panalanginan. Ingon tong usa, pastor, mag-Bible study das balay, ang gamaya mong balay. Gidad, ingon siya, namoy baka, isud ang baka. Kandeng, isud. Pila ka buk yung manok? 5, isud. Nasod ng tanan nilang mga diniingon na siya, unsa man si pastor, kagamay sa mong balay, gipasod pa yung baka, kanding, mga manok, mga tanang hayop na lang sulod sa mong balay, naghugaw-hugaw na, nangihi dito, baho na kayo. Ingon na po ng pastor, nya, kumusta man? Haguan mo, pastor, oy. Galisod na kanimis among pamuyo, imo pa sumingingan eh. Ningon na po ng pastor, sige, ipagawas na tanan. Igawas niya tanan, ginluan niya ang balay, og ningon siya, niluag na gyud. Luag na day ang balay. Niluag na. Simba gyapon. Amen? So, then, sunod. Ingon ang next verse, mga igsoon. Padayon ta dire. Ingon diha. Sa verse 3. So, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Verse 4. Natanawag unsay gauna niyang gipang suwat. Gilakip ko ikaw igsuon sa matag higayon nga ako magampo og nagpasalamat ako sa akong Dios tungod kanimo. Tanawa ra gani. Sa gikaingon ko na ninyo, naagyo ko'y listahan sa mga tawo. Ginasuwat yun ako na sila because ginapray yun ako na sila. Sabi ko sa akong wife, ayaw yung tanawa ng akong notebook. Kay basig makabasa siya sa akong notebook ba? Unya mayong, manong giapil mo ko ni mong kampo? Siyempre, apil. Kampo, Lord. No? Unya, ningon diha. Kay nakabalita ako sa imong gugma sa tanang katawhan sa Dios. Unsay naa ni Philemon?
O sinaan ni Pilimon? Gugma sa katawan sa Diyos. Grabe ang gugma ni Pilimon. Og sa imong pagtuo sa Ginoong Hesus. Now, gugma and faith. Grabe iyang love sa katawan sa Diyos o grabe ang iyang pagtuo sa Ginoong Hesus. Verse 6, nagampo ako nga ang atong panaghiusa ingon nga mga magtotoo magdugang sa atong pagsabot sa tanang panalangin nga naato diha kang Kristo Jesus. Verse 7, nakapalipay o nakadasig pag-ayo kanako ang imong gugma. Minahal nga igsuon tungod kay gidasig mo man ang tanang katawhan sa Dios. Napalain giunsa niya ang katawan sa Dios? Gidasig. Sa una nga giisgutan nga verse niyon, giigugma niya pag-ayo ang katawan sa Dios. O grabe ang iyang pagtuo diha sa Ginoo. So tanawan ang unang giisgutan ni Paul, ang mga maanindot nga mga butang nga naas kinabuhi ni Pilimon o naitabo sa kinabuhi ni Pilimon. Imagine na unsa kadako ang iyang pagigugma sa Dios o sa iyang isig katawog, sa iyang isig ka magtotoo, that even his own house gisugtan niya nga adiha magtigom ang katawhan sa Dios. In other words, kini si Pilimon medyo angat-angat ang iyang kinabuhi. Angat-angat, iyang balay, luag, dako-dako ang iyang Pinoy-anan, kay angat man ang iyang kinabuhi. Nisamot og angat ang iyang kinabuhi because na in love siya ni Lord. Lami kayo ang iyang gugmas Ginoo. And you know what? Pag in love kas Ginoo, in love po ka sa katawhan sa Diyos. Now listen to this. Dinhi mo masabtan kinsa ka, unsa ka, o unsang matang ka sa imong pagkakristohanon. Proceed. Sa verse 4. Sa verse 8. Ingon siya. Tungod ni ini, nakabaton ako kaisog ingon nga imong igsuon diha ni Kristo aron pagsugo kanimo sa paghimo sa angayng buhaton. Sabi ni Pablo, Philemon, alam ko nag-grow in the Lord ka na. Matino kang tao. Alam kong mahal mo ang Panginoon. Alam ko na mahal mo ang mga mananampalataya na naa sa imong balay. And that is why nakahimo ako ni ini. Muhatag ako ni mog sugo og makasiguro ako nga imo ning buhaton. Unsa ka nga sugo? Naa pa mo? Amen? Kini nga area na ang dapat na ninyong dili mamis. Paminawa kung saan nitabo. Verse 9. Apan tungod sa gugma, ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, nga gibilanggo karon tungod kaniya, maghangyo kanimo di ana. Nakoy isugo nimo, nakoy ihangyo nimo. Verse 10. Alang kang Kristo, nahimo akong amahan niya. Saan na ta? No? No, alang kang Onisimos. Dira. Nga akong anak diha kang Kristo, nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang ako nabilanggo. Dira. Ang suwat ni Pablo, ngadto kang Pilimon, paghangyo kang Pilimon, mahitungod kang Onesimo. Kinsa si Onesimo? Kini si Onesimos mga igsoon, pinalit siya nga ulipon ni Pilimon. Hudiyo gyapon. Pareho silang magtotoo. Magtotoo ni si Pilimon, magtotoo usab si Pablo. Si Onesimos, maoy dakong pangutana. Nganuman, naa siyas panagtigom. Nagsimba na siya, pero wala pa siya nahingpit nga sumusunod og magtutuos Ginoo. Ngano ka? And nagka-problema karon. Unsay background niini? Si Onesimos mao ang employee og si Philemon employer. Sa Bisaya pa nanarbaho si Onesimos ngadto kang Philemon isip sulugoon. Karon naatay inadlaw. Mo trabaho pagka nagtrabaho ka isang araw bayad ka ng 400 or 500. Pero sa kapanahonan nila in Bible times
pagka nakabili ka ng ulipon, bayaran mo siya ng 7 years. Bayaran mo siya ng 7 years. Nung bayad mo na siya, magtrabaho siya ngayon sa'yo ng 6 years. Pagka nakompleto niya ang trabaho niya sa 6 years, 7 years, ang sabi ng Bible, pagpahingain mo siya. Huwag mo nang isipin na binayaran mo yung ika-7th years niya. Huwag na, pagpahingain mo siya. Kasi gusto ng Diyos may pahinga ang tao. Nakalimutan ko may mga sama pala tayo, no? So, pagpahingain mo. So, ito si Onesimus, ito yung kondisyon niya. Siya ay bayad. Ulipon siya, slave siya ngayon. Worker siya, employee siya. Ngadto kang Philemon. Balikan natin. Sino si Philemon? Leader sa church, preacher, man of God, mighty man of God. Naa siya'y ulipon nga pinalit. Nga mao si Onesimus. Nagka-problema sila. Wala kasabot si Onesimus sa batasan ni sa iyang agalon nga si Philemon. And si Philemon sad mismo ang iya rag yung makit-an ni Onesimus ang pagkadanghag, dili kayo faithful siyang trabaho, murag ingon ana ang problema ani o ginungdan nga nilayas si Onesimus. Asas Onesimus nilayas. Asa siya paingon ni adto siya kang Pablo nga piniriso. O, tanawan na to, amo nang ingon siya nga dawata si Onesimus, inigbalik niya diya nimo, kay nahimo nako siyang anak sa diyang ako na bilanggo. Padayonon sa natong basa, rumasabta na to. Kay kaniadto wala siya'y kapuslanan. Verse 10. Alang kang Onesimus, no? Naghangyo ako alang kang Onesimus, nga akong anak diya sa pagtuo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo, samtang nabilanggo ako. Na kay makita, madiskubre ani unya. Verse 11. Kaniadto wala siya kapuslanan kanimo apan karon mapuslano na siya kanimo og kanako. Verse 12. Karon papaulion ko siya kanimo uban sa tibuok kong kasing-kasing. Buot unta ako nga magpabilin siya dire aron makatabang kanako puli kanimo. Samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. 14. Apan dili ako magbuhat sa bisan unsa nga dili nimo uyunan. Busa, dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako kun dili gikan sa imong gawasnong kabubuton. Verse 15. Tingali na himulag si Onesimus kanimo sa makadiyot aron mahibalik siya kanimo sa dayon. Muni ako ang ginasulti aning mga magtiayong magkaproblema. Kamu ganayog na mo duol ninyo panambagon na amoy kaalam sa Biblia. Kristohanon ko ka, so ikaw may duulan. Di kay Kristohanon po kang danghag, walay basa-basa sa pulong sa Diyos, imbis nga kaalam ang imong mahatag, dili ka maayong mo dumala sa ministry of reconciliation. Di ka noon kapasiguli. Ako sa ginang, Brad, ayaw ka bugat kay Brad, ayaw ka guol kay ani. Bisan pag-asa siya padong, ug asa siya kung ato siya nimo. Kay naay bersikulong nag-ingon, nahimulag siya nimo sa makadali, aron mahibalik nimo siya sa hingpit. Iyan po siya. Kanang samad, kung sige nimo bikil, malata, hinoona. Sagdira sa, dala sa pag-ampo. Mao po akong gisulti sa usa. Tingali, naglagyo mo karon. Kay naay pulong sa Dios nga nag-ingon, may mulag kamo sa makadali, aron mahibalik sa hingpit. Di kay, muhatag og panambagon, mano po ka makantos. Biyahin na! Nya Kristohanon ang tawag ana nga magtatambag nga Kristohanon, magtatambag nga danghag. Kabalo mo kung say atong makatunan ni Onesimus? Si Onesimus laya siya, broken siya, depressed, stress siya. Pwede na to nga atong imagino na lang nga naa siya gitawag og kanang na ang suicidal thoughts nga tungod kay wa siya madangpan, maghikog na lang. Pero kabalo mo, ang grasya ni Onesimus is this. Si Pablo piniriso. Kinsa man ninyo dire makaproblema atos piniriso mangayog.
tabang. Wala. But si Onesimus nasa'y nakatunan. Nga dili, bisag dili right ang situation sa mga tao, pero kung right person na, di ako mo doon. Dilibot ki pasabot nga kung ikaw si Pablo nagapos kas problema, binilanggo kas kalisdanan, binilanggo po kas kagulanan, dili na ka maduulan. Because kitang tanan bisag unsa pay atong kaimtang natay gitawag og ministry of reconciliation. Samtang na kay problema na ninguha ka unsaon pagsulbad ang problema sa uban, wa ka kabantay nga ang imong problema ang gisulbad na sa Dios. Muni ang trabaho ni Paul. Kamo mga young people dire, mga Onesimos mo. Worship them, mga Onesimos mo din eh. Kamo tanan, mga Onesimos mo. O dili perfect ang Pilimon din yung nagwali. Sometimes kami ang amon nakitaan, ang akong nga wife, ang akong duha ka anak, muna yung mga Onesimos nako because I love my people. Ang akong mga young people, mag-uol ko mga wala na sila. Mag-uol ko ang mga wala na nimba, asa na sila, nakunsa sila, mag-uol ko anak. And wala na ko'y worry paki sa akong Onesimos, kanang naa sa akong balay. Pareha ni Pilimon. Di ba ningon, grabe ang gugma sa Diyos o gugma sa katawan, pag-atiman sa katawan, gidawat niya, pero naay usa nga naa diha ang naas iyang panimalay si Onesimos. Kamong mga amahan, kanang inyong asawag mga anak, Onesimos na ninyo. Kamupod nga mga anak, kanang inyong amahan o ginahan, Onesimos na ninyo. Mga Pilimon ta diri tanan. Muna'y unahon na to cut-on karon kinaiya ni Pilimon. Nga maayo sa tanan, may gugmaon sa tanan, maayong matiman sa tanan, pero sa kaugalingong panimalay, walay pagatiman. That is why naglayas. Naamo na? Sa diraog, ma-misinterpret na to ni tanan. Hingalin na ninyo, kana si Pastor Jonas, Pilimon na, mayo na, pero wala na yung pagkatiman na mo. Pwede kayo na, but someday, dagan mo balik dire. Dagan na gyapon. Someday tapadong. Gawas kung naan ay laing mo pledge, mo stand ninyo, nga pastor, ako na'y bahala, nga kinabuhi Nig maminyo ni, nig mamatay ni, nig ako na'y bahala, mo lubong. Grabe kayo si Pilimon. Imagine na lang ha. Grabe ang iyang gugmas katawan. Pero naay Onesimos nga wala nakakita niya. Muna na itabo sa missionary. Dili na maihap ang mga katulong nga niagi nila. Pero walay usa ana nga na Kristohanon. Why? Because missionary sila sa church, sa gawas. Pero sa ilang balay, dili makita ang ilang pagka-missionary. Ang mga Onesimos nga naa sa balay. Murag kita ba? Maayo kay tang manambag sa uban, maayo kay tang makasulti sa uban. Kamo mga young people, lami kay mong managad sa inyong mga kasilinganan. Auntie, amin ko auntie, Pilimon kayo. Pilimon nga pilingon. Ang cool. Pero naa sa balay, galungan na ka ma. Nganong wala man kagaluto ma? Pa, gigutom na ko. Dali ba, kuha ko dire. Mga Pilimon. Luoy kayo ang atong mga Onesimos. Kaya dili ko maulang nga mag-public apology bisag naamo sa akong nga wife. Kaya dili ko maulang musultig sorry sa akong mga anak. Because ingon diha sa pulong sa Ginoo, kinsa katong dili mga kamaong mo atiman sa ilang kaugalingong membro sa panimalay. Mas dautan pa kaysa sa dili mga magtotoo. Na can you imagine, kini si Pilimon, grabe ang iyang pagtagad sa mga tao. Pero na usa kabutang nga napakya siya. Ang iyahang paglantaw, ang iyang pagtagad. And one time mga igsoon, na-invite ko nila, ningon sila, Pastor, sa balay, let's eat dinner together. Let's have dinner together. Okay, punta ko dito. Pagpangaon na, dito magpangaon. And then nauwaw, gigunitan. Shh! Wait, Pastor Jonas will pray. What din ni sila'y ampo-ampo? Kisa may makristan. Nya, ang kanang na ang mga kauban sa kanang mga ilahang mga sulugoon, dili nila idungag kaon.
mo ding nilaya si Onesimus. Come on, worship team. Ayaw na mo ka-surprise nga isog doon inyong pastor. Kay Pilimon lagi ni. Adto na lang ko adto na lang ana. Madto. Nya kay ang giadtuan di man Paul. Pag abot dito mayon, mo ba nga na din yung pastor. Grabe ka uy po na. Kamao po kayo mo drama yung pastor. Lala pa na, o mas matarong pa yung Ginoo, di man Paul. Kay kung si Paul pa to, may ba? Mao ba? Sige lang. Pero mas mayo ni mong mahimo, balik ka to. Unya, pwede po kang magpastor, anong mas masabtan ni mo, ganong ingana na siya. O, di ba? Lahi. Onesimus nga mulayas ni Pilimon. Mudo mo ato manon ni Judas. Imbis mo ato ni Pablo. Pangita mong tawo nga makonek ninyo nga naa sila'y ministry of reconciliation. Kanang kamaong mo pasiguli. Dili ng mga tawo nga moduol ka kay na mo share kag problema, ma-realize nimo hala, mas nilagot, mas nigdako mo na akong kasuko. Human ka makadungog niya. Hello? And never na may tabo bisan sa akong wife na akong wife oh. Pagka masulti anay mi ako jud pud musulti po ko niya. Musulti po na siya nako. Nga ayaw. Ano ra good? Sagdi lang good. Maubos lang ito. Ginoo ra gay kuan. Ginoo ra jud nga nami. Ginoo ra jud mangitag paagi. Ginoo ra jud. Ma-misinterpret lang yun kay mga isugon. Taga-mais-mi. Kusog kay mo away, taga-mais, taga-hagunoy, taga-kingpin. Ngayon, kitang mga damang, bitaw. Anong mansong di masabtan nga mga isugon, ito ng damang. Padayono na ito eh. So nilaya si Onesimus. Paglayas ni Onesimus, asa siya ni ato, ni Pablo nga piniriso. So sometimes, arita sa kinabuhi ni humanata ni Pilimon, kung employer ka, be nice and be a blessing to your employees. Kinahanglang panalangin ka sa imong mga worker. Sunod, arinata ni Onesimus. Si Onesimus, nasa'y kinaiya. Grabe, lala ni nga kinaiya ni Onesimus. Ngano man? Tungod kay kung nakasabot kang ulipon ka, ang paminawon ra nimo og imong i-apply sa imong mga buluhaton, ang gisulti sa imong agalon. Nganong naing-ani mampod si Pilimon, lala siya batasan. Why? Kining mga batanon manggod gahe gina sila. Normal gina nilang magbot-bot, hangtod nga naa na sila kamagulangan, usa pa na kasabot. Tinuod ni. Meron ka na mga gahig-ulo, yampo na to na. Lord, manganak na ni. Lalang sa Holy Spirit. So, kaniadto, wala siya kapuslanan kanimo apan karon mapuslanon na siya kanimo og kanako. Tanawa. Nung umalis si Onesimus, walang saysay ka, wala kang silbi, wala kang binayaran pa naman kita. Pero nang ibalik na siya, pagka katong ibalik na siya, paminaw ningon siya, mapuslano na siya kanimo og kanako. Na-double na ang iyang purpose. Verse 12, karon papaulion ko siya kanimo uban sa tibuok kong kasing-kasing. Tanawa, ministry of reconciliation. Mao ni ang ministry ni Paul pagpasiguli. Verse 13, buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Now, tanawa ra gud niya. Ni ato si Onesimus ngadto kang Pablo, andito siya ni Pablo ni sumbong Paul, grabe backslide gyud ko, wag gyud ko ginais kinaiya ni Pastor Pilimon. Maayo ra siya subang tawo pero kami nga na siyang balay, grabe ko kayo siya kadaog-daogan namo. Sige ra ni siyang gasingka namo. Mura ni siya si Pastor Jonas. Pero ningon si Paul, gitambagan siya ni Paul, gidisciple siya ni Paul, nilambo siya diya ni Pablo, giisip nga anak ni Pablo diya sa pagtuo,
nasangkap siya og makahimo na pod sa pagministry. Munang nag-alagal na siya dito kang Pablo. Pero niingon si Pablo kaniya, kinahanglang mo pauli ka ni Pilimon. Pero sa di pa ka mo pauli ni Pilimon, ayaw kabalaka kay ako'y makigsulti niya. Kung unsay imong sala nga nabuhat niya, ako'y mubayad. Mauni ang gibuhat sa buot mo reconcile. Kita dili na ganita ka reconcile, dili na ganita ka buhat, ato pangdugangan. Itolerate pa nato. In verse 14, ningon siya, apan dili ako magbuhat, og bisan unsa nga dili mo uyunan, busa dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako, dili, kung dili, gikan sa imong kabubuton. Tanawa ni, dili mamugos si Pablo. Di mo si Pablo, kabalo ka Pilimon, di unta ka maluwas kung wala ko. So utang na mo ng kabubuton ako. Kaya ko'y nagsangyaw ni mo. Karon, ayaw kong balibare. Buhata nga si Onesimus, dawato ni mo. Pero dili na mao, ningon siya ang imong pagbuot gyapon. Kanang kinasing-kasing ni mo. Di ka na ko pugson. Kabalo mo din sa itong pagpangalagad, wala tay pugsanan. Pugsanay. Tinuod bitaw ni nga isog ko magwali, pero wa tay pugsanay. Verse 15. Tingali na imulag si Onesimus kanimo sa makadiyot aron mabalik siya kanimo sa dayon. Mao ni huna-una. Tingali nagka-problema, kabantay mo mga igsuon. Dunay usa ka butang nga giampingan nimo kaayo. Aywa nimo ampingi pero bililhon kayo to, nawala og kalit. Sa diyang nawala na ng butanga, diha pa nimo ma-realize nga grabe siya kabililhon. Nga kanang kung wala na, wala gyud kay mahimo. Imagine panday ka wa kay martilyo, bato imong gamitog dukdok. Nga di man level ang bato, inigdukdok nimo kay ingon ang bato. So nay martilyo nawala man. Diha nimo na realize nga magkama nagyukog toolbox. Diha ra gyud nako ipuson, kada gamit nako diha ra gyud nako ibutang. Sa dihang nakit-an na nimo ang martilyo, kabantay ka, mas ampingan na nimo. Nahimulag siya nimo sa makadali aron magpabili na siya nimo sa hingpit. Munay ministry mga igsoon of reconciliation. Nang kita usab. Sabta ni og ayo mga igsoon. Ingon ang verse 16, karon dili na siya ulipon lamang kun dili minahal na nga igsoon diha kang Kristo. Tanawa yang kahimtang. Unsay kahimtang niya sa paggikan, walay bili ulipon ra, gisulduan, gibinayran. Pero karon nga naa na siya sa Ginoo, magamit na siya diha sa Ginoo, doble na ang iyang pagkamapuslanon sa diyang mubalik na siya ngadto kang Pilimon. Mausap na. Mao po niya ang atong kinabuhi. Kung ato lang ning baliwala lang, di baliwala ra. Pero inig, abot sa panahon nga may balik na ka, dapat doble ang imong magamit ka, doble di kay pag naibalik na, wag yapoy gamit. Mas dilala pa. Nasabtan na to? Then, ingon siya, gimahal ko. Siya og labi pa siyang mahalon mo, ingon nga ulipon og igsuon diha sa Ginoo. Ulipon ra to pagikan. Karon, mubalik na siyang ulipon og igsuon. Niugikan siya nga alagad ra, karon mubalik siyang alagad og minahal nga igsuon. Nakita na to ang purpose ni ini. Kung walay Pablo nga nagreconcile, ani dinhi may balik. And good for Philemon, I mean ni Onesimus, kay Paul ang iyang gidaganan. Na ay ministry of reconciliation. Kamaong mo pasiguli. Kaya kita, pag naimuhatod na to og problema, mga igsoon, ang atong panambagon, reconciliation. Dili kay madugang. Mudugang na hinuon, mas maguba pa hinuon. Verse 17, kung giila mo ako, nga imong kauban sa buhat, dawata siya sa amara nga ako ang imong gidawat. Kung kaniadto, nakahimo siyag sayop, diha kanimo, o nakautang, o bisan unsa, ako lang ang paningli. Tanawa. Tanawa kasi gisulti ni Paul. Ingon siya, Pilimon, kana si Onesimus, kaniadto, mo na yung kahimtang ulipon ra siya. Karon, papauliw na ko siya nga ulipon o igsuon na nimo. Napalayan, Pilimon, kung unsay yang nabuhat nimo or nakautang ba siya, ako'y manubag, ako'y mubayad. Maunay ministry of reconciliation. Tanawa og diin nabuhat na ni Paul ang sacrificial
kanang works. Nga niingon siya, og naa siya problema, ako'y mobayad, ako'y manubag. Diin na niya nakuha sa Ginoong Hesus. Why? Sa diyang makasasala ang tao, ang Ginoong Hesus mao'y nag-antos, mao'y nag-sacrifice. Ang ingon siya, ang ilang sala, siya'y nagbayad. Nadawat ni Paul, ingon po si Paul, Pilimon, ang sala niya, ug ang nakautang ba siya, ako'y bayad. Munay reconciliation. Munang dili lang tao kutob raba, walay buhat. Hello? Importante o powerful yun kayo nga ang tao na problema imong iampo. Pero kung na kay mabuhat sa pagtabang niya, buhata because mao nay sakripisyo sa buluhaton nga imong nadawat nga ministry of reconciliation. Na ay buhaton. Kung nakaproblema siya, ako lay bahala. Dawata lang siya. And sama lang nga ang Ginoong Hesus miingon sa amahan, tanawa ang sangkatauhan, Lord, dautan kay sila, pero ang ila mga sala, ako ray bahala, ako'y bayad. Balik sila diyan nimo, dawata sila. Ministry of reconciliation. Now, imong nakita, tanawa, si Pablo, dunay maayong relasyon ngadto kang Pilemon. Siya mo'y mapasiguli ni Onesimus ngadto kang Pilemon. Kung ikaw walay tarong nga relasyon sa Dios, unsaon nimo pagpasiguli ng mga tawhana ngadto sa Dios? Kay sama nga si Kristo ang iyang relasyon ngadto sa Dios. Insakto man, ipasiguli niya ang katawhang guba ang relasyon ngadto sa Dios. Mauusab kita. Kitang tanan na atay ministry of reconciliation. But kadaghanan sa mga Kristohanon, imbes maka-fix, maka-reconcile, makaayo, makatabang hinuog gubag samot. Uyugan ang naastapad nimo inang nakasabot ka. Uyuga ma, seryoso ha, inang nakasabot ka. Ug mo ni ang akong na-learn gayod mga igsoon. Sa grabe nimong ulan o ginit, hala, biyahe, because ingani dyan yung magsugod ministry. Na may makaila mga igsoon nga mag-start og ministry, i-bless ninyo. I-bless ninyo. Grabe dyan kayo, ulan o ginit, mag-uli ka, gabiin ng dako. Malakan pag yun may sa apartment, sa tag-iyas apartment. Kaya gausa magpuyo. Arime, malakan, o na-una ko, asam, kung balay matulog. Wala na po'y gas ng motor, o musaka, o Lourdes. At ko ilang John, Nora, matug. Lakan, gabi na. Ubo o gilanat ang imong una-una, mudong yung kakay. Ang mga tao nga, kuhan basin og pagabot nila dito, ay mas pastor, maandan ra ba na? Kausar ni mong imuon, basig wala ron. So, bisa gilanat ka, saka dyan dito. Ministry of reconciliation na siya. Ngayon mo dyan, grabe dito nga, sa pagsugod mga igsoon. And, hangtod nga, niabot yung ang panahon, nagkakuanan. Naminyo. Mo gihapon ang akong gibuhat. Wala ko'y time sa akong nga wife. Pag muingon siya na ako, unsa, wala man kay time na ako. Ako ra siyang ingnong magbaylo ka ta. Insulto kayo niya dahil na. Ikaw may magpastor, ako'y mabilin. Nakaangko na mig anak. Siya ra usa kanunay sa anak. Di pa dyan ko kamaong muluto. Siya pa magluto. Naduha na ang mong anak. And karon nga nag-eskwela ng duha, diha pa ko ka-realize, luuyas ako asawa. Luuyas akong Onesimus. Niabot na gyud ang time nga napuno na jud siya, kay daghan na kay siya, na-stress siya, problema siya kayo. Lahi man siya, kay mutabang manggod siya. Kasagaran ang mga pastor, ang mga kauban na, mga partner, mga asawa, ang ilar ang una-una ng pamilya, siya, maguna-una siya. Saon ang mga young people, unsaon ng church, unsa ng mga instrument na unsa. Munang siya po'y ma-misinterpret sa kanunay. So, nadugay na ingon na gud siya, nga nung mamugos man ka ang mga taong gustong moadtog impierno. Anong pugson man nimo sila? At sige,
Kay kana man gud siya mo mutulo ra ng luha. Di mo tingog ba? Pag nasakitan, di John, mo storya, mutulo ra ang luha. Ako siyang inon, sukol ba? Istorya ako. Nakat-on man. Hala, sakit hindi ay. And hinahinay ni Lord nga giablihan ang akong kasing-kasing. Nga akong nakitaan sa kong kauligon, busy kay ko para sa Ginoo, busy kay ko mga Bible study. Hala, kada gabi na mauli, mugikan, wapan ng mata. Giablihan sa Ginoo akong kasing-kasing, tanawa ka, your first ministry is your wife and your kids. Pero mga Onesimo sila, hapit na ni manglayas. Kundi pa tabukunog dagat, biyaan na gyud ko mo. Uli dyan na ditong papa. Bakasyon sa amin dito. Kay wa may amahan dire, wa may laki aning balay. Ikaw mo pong mga amahan, naaratuod mo sa inyong balay, pero ipa-feel for niyo yung asawa o ang inyong mga anak nga naay lalaki diya sa inyong balay. Di kay, mura na pong hangin diha. Amen? And na-realize na ko, siya'y security guard, siya'y labandera, siya'y magluluto, siya'y yaya, siya'y janitor. Naani tanan. Naguna-una ko. Wait, busy ba kung tinuura ko? Dagan magyud tinuura kong nabuhat. Nisulod ko sa kwarto ug ako siyang giingnan. Bag-ura, mame. Di ba? Bag-ura? Nisulod ko sa kwarto ningon ko, mame, sa tinuod lang, na-bless ko kaayo ko sa imong kinabuhi. And gasugod na kong pakigsulti sa akong mga anak. Nga naman, paminaw mo, batanon, bana o asawa, mga pilimon tang tanan. Ingon si Ate Mane, dapat naatay impact. Kabalo mo ko sa inaan na to, impacto. How ka mga Andre kagawain sa labas? Mudasi ka sa ubang tao, i-comfort nimo ang ubang tao, ubanan nimo sila silang kagulanan, pero nasa inyong balay, ikaw tighatag og kagulanan. Hello? Kamang mga batanon, manguyog mo sa inyong mga barkada kay gusto mong malipay sila, pero ang inyong gitampos sa inyong balay, di mo katampos bayronon sa kuryente, di mo katampos sa pagkaon, di mo katampos sa tanan nga gikinahanglan sa inyong balay, ang inyong gitampo kagulanan. Konsumisyon. Pilimon. Matudluan na ba? Murag mga tigre. So you know what? Nabalik si Onesimos. Hilak og ayo si Pilimon ngayang gigakos. Pasaylo ako nga nahimo kong blessing sa dagang mga tao. Nga sila na bless akong kinabuhi. Nga kung manulti ko nila dugos pero diha ko nimo musulti paliya kanunay. Di ba mga asawa, ingana mo manultis yung mga anak o sa inyong mga bana? Di ba mga bana, ingana mo sa inyong mga anak o sa inyong mga asawa, pinasingka kanunay? I-address jud ako po ng mga bana, maksukog, yutang magyaw-yaw na itong mga asawa, natural. Sa imong trabaho, makasnak ka, makapaulay ka, makangisi-ngisi ka sa imong mga kaubag trabaho. Sila nga nabilin sa balay ng lampason, nanilig, nagatimas bata, ng laban, nagbugakaoy, nagluto. Ilatanan. Imo pang ingnon wa kay trabaho gipakaon ra kanako. Hinulsol kay mga pilimon tang tanan. Wala tay impact sa atong pagkakristohanon, ang nana to impacto. Imbes nga mo ayo ta kita hinuoy makapangguba mga igsoon. Now listen to this. Ato i-show tong picture kay sige na ko ning gihisgutan o direta magtapos. Na-picture mga igsoon sa katong akong giingon niyo nga kintsugi. Ang kintsugi, ideya ni siya sa mga Hapon, Japanese mga igsoon. Dera.
Usa ni siya ka sudlanag tubig nga ordinaryo or flower base. Anya sa ani sa nako tan-aw kay wa pa dito no. Anara. Sige padako-dako na siya. Okay. Mao na na. Maklaro na ninyo sa pinakalikod. Mao ni siya ang kintsugi. Ideya siya sa mga Hapon. Imagine na, kana nga sudlanag tubig, kung paliton siya 900 pesos siya, original. Sa nabuak na siya, o niya, gibalik nila mold, ang kada buak, gibutangan nila, gisilyuhan nila og tinunaw nga gold, niabot na siya 1.7 million. Pila diferensya? 900 pesos, niabot og 1.7 million. Kaya nga naman, gold na ang naka-sealed sa mga buak. Kita, pag nabuak na dire, sudla na lag-uling. Dagkuta nagkatol na mag-asor, way lamok. Pero ang Japanese, nakauna-una sila, ani. Nga bililon kayo ng butanga, ang pinaka-istorya gyud nga kanang butanga, gipanunod. Karon kay nakasala masyag nabuak, gihurot niya yung gold og tunaw, iyang gibalik og fix ang maong sudlanan. Gitawag siya kintsugi, restoration. Din iyahang gibutangan, giingana niya og gold ang kada buak. Inigpatong niya, butangan na po niya gold, lain na pong buak. Hangtod nga nahuman niya, nakumpleto niya, nabuo, puro nabulawan ang gagunit sa kada buak. Ma-imagine ninyo, ang koneksyon sa wali na to, nga ikaw, Pilimon, ang original nga price, ang value sa imong panglantaw ni Inisimos, sulugoon ra nimo og walay bili. But inigbalik na ko niya nimo after siya na broken, gifix na ko siya sa grasya ni Lord, sa tabang ni Lord, sa pulong sa Ginoo, molded by gold na ni siya. Inigbalik nimo, doble na ang iyang kabililon. Ang pulong sa Dios daw bulawan nga nagfix nato, mga broken ta nga mga tawo. And listen to this, the original value, ang presyo niya sa wala pa siya nabuak, 900 lang. After siya nabuak, 1.7 million na siya. Kaya ang sabi ng Bible, the Lord is near to the brokenhearted. Ang sabi ni Ate Mani, akala niya Christian na siya for 13 years old hanggang nag-asawa na siya. Nung namatay na ang iyang bana, dito pa niya nasakpan niyang kaugalingon. After the brokenness. Mao nga bisag unsa ka kaguba igsuon. Unsay na itabo nimo, unsay na itabo sa imong pamilya. Pamalandungin ni og ayo. Dako na kayo ang imong value sa diyang i-fix na ka diha sa Ginoo. Sagdilag Onisimos ang panglantaw sa mga tao niyo. Pero kamo diri mga magwalali, mga pastor, kamong naa sa media nakapaminaw ani. Sometimes ang panglantaw sa atong mga member diri nato Onisimos rata wala tay bili, gasaba-saba rata. Natigulang na si Pastor Trigo Guinale. And hopefully, before siya namatay, na-feel niya ang value niya sa iyang gipangwalihan. Sa diyang gilubong na siya, bisan ang tagalaing churches, nga mga leaders, nangadto gihatagan siya value. Humana maguba ang lawas, broken na, diha pa ang value. Ang lisod kayong pangitaon ang mga taong tinuod nga nag-value sa imong kinabuhi. Because ang mga taong wala nag-value nimo, palamian ra ka kanunay. Hapo-hapon ra ka. Pero kanang nag-value nimo, pasakitan gyud ka, tudluan gyud ka, i-train gyud ka og taman, di gyud na mosugot. Because in the future, ang mga taong nag-value nimo, wala na unya sila sa imong kinabuhi. And you will realize unsa ka ka-broken.
But ang mga pulong nga imong nadungog mo na yung mga gold nga mag-mold nimo. Tanawa diri sa Daplin, buak-buak gid siya. Gihinay siya mold. Ayaw ninyo ni kalimting nga word, kintsugi. Bisag ka na ran sugi. Kung dali ka ninyong mahinumduman, kintsugi. Nagwali si Pastor Prima. Naglingkod ko diha samtang naminaw siyang wali and naigisulti si Lord nga nakoy na-realize ba nga someday inig abot aning panahon na magtigom ang katawhan akong dalon ni nga balyo diha sa ilahang kinabuhi. Why? Daghan nato diri broken. Pero wa ka kabalo nga diha sa Ginoo, hinahinay na kang gibuo ni Lord. Mas taas na ang imong value. Mga young people, mga daga, na mga single mom na to dire, grabe kayo ang imong brokenness. Why? Sa time nga nahitabo to, gidala ni mo tanan, kabugad sa kalibutan, judgment sa mga tao, unsay ikasulti sa mga tao, wala gyoy naka-counsel nimo kay wa ka mitugan sa imong pastor. But karon na humana ang tanan, look at you, unsa na ka? Mas valuable pa ka kaysa sa milabay, mas ligon pa ka kaysa sa nilabay, mas bililhon pa ka kaysa sa nilabay. Because ang word nga kintsugi, dili rana sa mga Japanese. Kana maoy literal nga gibuhat sa Dios sa atong mga kinabuhi. Amen. Ang worst pagyud ani kaning nabuo na nahagbong og otro. Bang, ang nabilin ang gold na lang nga porma. Mao ni ang may tabo sa tong kinabuhi. Mabot jud ang time nga ang gibutang sa Ginoo sa tong kinabuhi mao na lay mahibilin kaya ang atong daang pagkatawo wala na tanan. Manindog ta ang Dios magpanalangin nato mga igsoon. Enjoy, ikalipay ang ministry of reconciliation. Mga asawa, luod man na ninyong buhaton, no? Pero kung moabot ng time, sultihin yung mga bana. Gakson na gunin mo, imo siyang ingnon pang, mang, unsa inyong tawganay? Pasaylo akong nahimo kung pilimon diha nimo. Kamu mga anak, isulti na sa inyong mga ginikanan. And kamong mga bana, isulti na sa inyong mga asawa. Ingna siya, pasaylo ako, ayor akong mong sa uban. Pero diha nimo kanunay ra ka na akong singkahan. Nahimo na ako ni ngawali because mo ni kanunay na akong gibuhat sa akong asawa. Masige na ako siyang singkahan. And na siya pangutana, why are you so kind to the people? Pero sa ako sige ra kang magsingka. Posibleng maupunay pangutana nga nasa kasing-kasing sa akong mga anak. Because maayo ta sa uban, mo reconcile. Pero wala tay pagpakig uli sa atong kaubas panimalay o ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Pag hinulsol igsoon, wala man ka gihukman. Unsa may imong giagian, you balwavol kay ka. Taas kay kag baliyo atubangan sa Ginoo. Remember this, ang kinsugi nagpahinumdom. Nga kung broken ka, dili ka pasagdan sa Ginoong hangtod sa pagkatapos sa imong kinabuhi, broken ra gyud ka. Himuon hinuos Ginoo nga mas labaw pa ka og value. Look at Joseph, gilabay siya sa tabay nga uga. Gibaligya siya, gibutang-butangan, gibalhog, gilabay sa prisuhan. But kinsugi, tanawa unsay gibuhat ni Lord, gihimo si Joseph nga bililhon kayong tawo sa kapanahonan. Let's close our eyes. Ginoong Dios nga labing kamanan. Sa imong atubangan Ginoo, imo nakita ang among pagkahipokrito. Mayo kayo kaming makitungo, makigsulti sa ubang tao. Pangani sa mga kauban namo sa pamilya, mga pilimon kayo kami. Kanunay lang kami pinasingka, kami mga murag mga hari sa among mga panimalay.
Sumuduol kami nimo matag panahon magsimba, uga kayo kami. Tabangi kami Ginoo, ma-reconcile diha nimo. Aron mahimo kami nga effective nga magdala ni ining mensahe sa reconciliation ngadto sa mga taong mahibalik usab sila diha nimo Ginoo. Pasaylo kami nga sige minggalantaw sa among kaugalingon nga broken, wa nay gamit. But imo na di aming gi-fix Ginoo og gani. Layo ra kayo ang among value kaniadto sa among normal nga moingon migwa pa mi na broken kaysa sa value nga after kami na broken. Gi-fix mo kami, gamiton mo kami. Baguha kami Ginoo. Matag butang nga among nakatunan nga imong ipakigsulti gitudlo kanamo. Mahimo o Dios nga lig-on nga panag-ingnan nga sa among pagkinabuhi o Dios magkinabuhi gayud kami. Nga dili maguna-huna sa kasaypanan sa ubang tao kundi sa among mga kaugalingong kapakapakyas diha kanimo. Sama sa simbahan sa Corinto nagasimba gyapon sila pero nibiya sila nimo. Mao na nga need sila nga i-reconcile pinaagi sa suwat. Sama sa simbahan Ginoo nga naa sa simbahan ni Pilimon sa balay niya. Salamat kayo sa mensahe karon. Yung tabangi usab kami nga mahimo sama kang Paul, especially sama ka kanimo o Ginoong Hesus. Nga bisan pa man sa among kagulanan kahimtang mga gapos kawaladon kung dunay mo duol kanamo. Dunay mangayog tabang sa unsang paagi, sa bisan unsang paagi. May mahimo kami o Dios. And kung wala nami mahimo, makaampo kami Ginoo. Salamat kayo o Dios sa mga pulong nga among nadungog karon. Matag usa giampo na ako Lord nga dunay kausaban sa matag kasing-kasing. Nga kung among mga kinaiya, mga Onesimos, mahibalik nami diha kanimo Ginoo, mahigugma, magatuon, magabasa sa imong mga pulong, magapangalaga diha kanimo, musulti sa among isikatawo, mahimong kahayag ngadto kanila ug maghimong panag-ingnan diha sa ilang panglantaw makita kami nila Ginoo. Salamat kayo o Dios sa kinabuhi sa mga katawhan nga niya, sa mga wala dinhi og sa maabot niining mensahiya pinaagi sa social media. Buuha ang ilang mga kasing-kasing. Sa tanan nga mga broken, bisan imo mga alagad, mga magwalali. Naningkamot sila Ginoo saan ma-fix ang kinabuhi, ang relasyon sa mga tao. Samtang sila guba kayo. Tabangi kaming tanan o Dios. Tabangi kaming tanan nga magatugyan gayon, magasalig gid kanimo, mag-aalaga na gid kanimo. And ikaw na mo fix na mo. Mga broken families, ikaw maoy makaibalong mo fix. O kana nga family mas ma-value pa sa usag-usa. Sama sa ideya sa kinsugi. Salamat sa presensya sa tanan, mga kabataan, hamtong, mga batanon, mga ginikanan, salamat Lord. Salamat kay Ginoo. Ang among pagdayeg, pagsimba, pag-alagad, amo lamang gibalik kanimo. Ang tanan namong mga pagpasalamat o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Mag-awit